RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Negros Occidental nga tumatatampo nagdasangan nga Jerome. Pare ko! Ay! Oh, pare ko! Gangis na oy! Taas na kayong adlaw oh! Maniud to na ta! Naghatod akong manghod o paniud to na ko. O ba nang akong igagaw? Ali, dungan ta! Ayaw lang pare ko. O, unya lang ko. Nagbaon mas ako. Mauwaw ko si may gagaw. Buwan na ba di kong baon? Nya, okra. Gipalaman ako sa init kakanon. Nagipatusog dahon sa saging nga hinaob. Oh, lami ah. Itaw, uwaw good taon. Wala kimi akong igagaw pre, oy. Dali na. Dili na arte. Bisan, taga syudad na. Alay na ba? Ila-ila, teka. Sigurado ka? Si pare na ko, gautis eh. Si Jerome. Ila-ila mo. Buutan kayo ni. Wa pa yun na siya uyab. Manoy nanupo man. Kung sa man di ay, mayom nang naanyay balikon dinis gautis eh, ba? Ikaw, Gidgaw. Hi, Jerome. Tessie. Hi, Tess. Di man kumahimutang hinoon. Di man mawas ko na si Tessie. Indot tag niya pahiyong eh. Tamis kayo. Mapil mo pahiyong iyang mata. Niya. Mayon tagbuban ka po siya ni Anin Ugma. Kinsa ba'y gisigihan ni muglingi sa luyo pare ko? Kanina ra ko nakabantay ni mo da, nga nagpanlingi ka? May kontra ka? Ha? Hadlo kang matigbasan kas luyog kalit? So, kung tagod. Pare ko, magatulod si Anin o paniudto ni mo? Mauban si Tessie? Ayay, tuara. Ipatimaw ng kamatuoran. Nakagusto ka sa kong gigagaw, no? May chance ka ako, pare ko. Ikaw pa? Tubangan, di ka? Lakas ka na ako. Tinuod, pare ko. Niyan ko silang paritax. Muram kong nagkurog eh. Namugnom ako. Pahala na ni. Pare ko! Bidi ha! Pare ko! Pare ko! Pare ko! Bida! Dali, dayon. Pre, dili ko mauwaw, pre. Di ka kapanguyab, anak. Kung mauwaw ka, sam siya eh. Pahala na gini, pre. Dali, sud. Oy, Jerome. Nianay ka? Sputinga ka ni mo. Misa mat pagkagwapo. Ay, salamat, Nin. Okay ra akong purma? Labaw pas okay. Oy, kagwapo ni mo Hoy, Nin. Tawag ako dito sa Gautis eh. Pag-ausas kwarto niya. Nagbasa mo gutog novel good. Busy siya. Wa magay nakiktabi na ako kay na busy og basa. Ingnang naa si Jerome. Mamisita niya. Aha? Mamisita rin ka ni Tessie? Unta? May uyab na mo na si Gaw Tessie good. Ha? Ha? Hey, taka ka lang eh. Sa ingon. Ako? Kaklaruan ang may uyab Ingon ka. Pero dili siya ingon. Sumukha ni mo eh. Pag-usar ko. Bahala ang diya oy. Bunda ko still. Running yun yung bayhana oh. Sa puton. Ay, nauna ning Diyos pare ko. Kaya murag, kilimutan man ka? Giparingot ka. Kasi bugnaw kong panahon. Kulbaan ko, pre. Kalma lang. Hi, Jerome. Hi, Tess. Mayong gabi, di ha? Gaw, mamisita ko no siya ni mo. Busa, sige, biyaan tawagan mo din ha. Gaw, ikaw na'y bahala ning akong amigo ha. Basta buutan na o kugihan. Salamat, pare ko ha. Okay. Lingkod nagbalik. Salamat, Tess. Unsay, sugod na. Sa unsa?
Sa pagpanguyab. Oh. Kay maminaw ko kun makapasar ka pa nako. Manoy! Jerome! Diana mo eh! Alin na mo! Mga na ta! Pare ko. Yan na sila si Anin Utis eh. Yan na sila. Init pa ka ni sabaw sa utan, oh. Higop may nagmaayo, ha? Jerome, oh. Tess, mag-usal ng plato, ha? Thank you. Niya pa may plato lain, good. Tagsaman tayo ini. Okay na ba mining usa ka plato? Kini mo kaon kini, ga? Nga? Kamo na? Congrats, go! Thank you, go. Kamo na di ay? Oo niya. Unsaon man ana nga dilim ka magdugay din higaw. Biyaan mo si Jerome. Mag-uol ni siya. Mo-communicate ko permi niya. Odin, wala naman yung problema. O kung pagkaigan ko kanto sa Cebu, magkita mo dito. Dili ba, ga? Oga. Aw di ay. Kamo. Inyo bitaw na kinabuhi. Dili bitaw ako sakitan. Anin? Nindot akong karoon na itong ingon ini, no? Kining magsikira kagakos na ko? Ngani ka karoon na sa kong duol. Gusto kong ni ka karoon na itupad na ako. Hasta ko. Tess, dinilang ka upan ako. Dili na ko nimo papaulion sa amo. Oo, Na, kung mahimo pa lang ay. Pero nag-eskwela pa magkuko Jerome. Dili na ko mahimong biyaan ang akong pagtuon. tinuod na. Masayon kong biyaan kaysa imo pagtuon, di ba? Ayoko pag-ingon na anak ko. Pasagti lang. Matag bakasyon, mo anhigit ko. Ako sab. Maningabot ka sa kong pagtuon na. Aron nagabot sa ikayong ikatubang ko imong ginikanan. Dili ko mo ikaw, Tess. Jerome. Ato na ko. Magpaabot ko sa imong pagbalik. I love you, Tess. I love you too, Jerome. Hangtod sa sunod na panagkita. Hinapaon ta nga. Huwag kausaban imong pagbati. Alam na ko, Tessie. Dili na mahita po. Magpaabot ko ni mo. Isa na kung mabalik ka. Oh, Jerome. Oh, mabalik oh. Tess. Go, go! Basig mabiyahan ka sa barko. Ato na ko. Kaman ini kanunay. Magpaabot ka ni mo, Tessie. Magpaabot ko. Sukad gagi kaila ko si Tessie. Bisamot kami ko gikos kong trabaho sa akong pagtuon. Aron sa ingon na, mamahimo na niya akong takos alagang Tessie. Aron sa sunod ang panagkita, ikapasigar mo na niya ko niya. Dinin nagkutob. Daga salamat. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Jerome nga taga Negros Occidental. Ang mga kaagi kibata ng Diyos sa radyo ni Marites Padpa Alpores o kabus sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamuusap mga hikalang mga sukinti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handimanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Rosamania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kayong tanan nga napaminaw karon ng maong tilmanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniya Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Alexandria, og tawagan ko ninyo sa akong angga nga Alex, tagalakaron Davao Oriental. Dili ko kani akong suliran, sako ko ni agaw nga lalaki nga si Ivan. Punto legal kining iyang suliran. Kabahin kini sa iyang pamabdusan nga 17 anyos pa lang. Aron iyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Lex, wa ba din sa inyo si Ivan? Wa man tiya. Kaya nga naman di ay. To ay batanong babae nga nangita niya sa amo. Kaya kuno tong napamabdusan. Ha? Hanggaw ning bataa. Kipamabdusan niya ang maong batanon. Na minor de edad pa kini. Uy, pila ka edad tiya? 17 anyos pa kuno.
Ang mao gining bataa, uy. Maong ako siyang gipangita kay posible siyang mapriso ini. Kay minor pa kining bataa. Ha? Gipangita kong mamagaw, Lex? Hanggawan ni mo, uy. Kisa man ang babayan na. Si Vilya. Nagkauyab mi kay ibog kasi nako. Mao nga ako lang sang ipahimuslan ang iyong pagkagusto nako. Yan sugot man sad. Mao nga ako lang nilabtan. Buwangan na mabdos gid ay. Hanggawan ni mo, uy. May usawa na ni mo ron. Belayas ko din sa ato gaw. Bato kog jinsan. Hanggaw ginis Ivan day Alex. Gibinlan lagi ko niyang problema. Kay ang babae nga iyang napamabdusan, sigig atos amo kay sigig pangitang Ivan. Kinagtuo ang pamilya sa babae nga amo lang gitaguan ang among anak. Oo niya, tiya. Pinuod nga to na Diyos agaw Ivan sa Jensen? Oh, tuwa na. Huwag nakakita na kuno siya og trabaho dito. Apan dili man niya ipasaba nga tuwa siya sa Jensen. Kibasin ko apason siya na iyang napamabdusan. Agaw Ivan sad, uy. Nga iya may gisod lang problema ha, uy. Di pa malit siya andam. Aw hinoon. Bata pa man sad ko itong igagaw di mo. Maupay pag 18 gud ato diya. Di maguwang lang siya ko sa katuig na iyang napamabdusan. Unsa man na to ana ron tiya? Unsaon taman ha. Nga wa may gusto ang atong laki ang bayhana. Kay iya man gyud ning gilayasan. Ay. Gaw Ivan sad, uy. Tagaan ti ka og number sa imong igagaw, Alex. Ug tabangi kog kontak niya aron balikon niya niyang napamabdusan. Di na ko mabalik na gaw eh. Unya do. Unsa man may mga napamabdusan dire, ngag sige mo nagbalik sa inyos Vilya ug nangita nimo. Sa dailan na nyo gaw. Mapul araw na sa kadugayan. Ailan na nyo sa tagda. Hantod nga kapuyan na siya sigig balik-balik na sa amo. Hoy. Unom na biya ko kabod ang tiya ni Vilya. Ha? Unom na? Ang pagligay kong dili na ako. Unsa ka? Walang naglikay ko ng babayana. Kinagduda ko nga dili ako nang yang sabak. Purag, wapakabot og unom kabuan human mi mahitabo gaw eh. Unsa? Samot gid di ko ng babayana gaw. Labi na karon nga may nauyab na ko res jinsan nga nakasiguro kong buutan nga babae. Ha? May lain kinadiyang uyab gaw? Nilalga sa Jansa ng ako'y agawang si Ivan aron paglikay sa babae nga iya na pamabdusan. 18 anyos pang ako'y agaw atong higayuna og 17 anyos pasab ang iyang napamabdusan. Gigugkod og maayo sa mga kaliwas sa babae ang ako'y agaw kay minor di edad pa kuno ang ilang anak nga napamabdusan sa akong igagaw. Hantod nga nanganak ang maong babae. Unya, nanganak na diyang pamabdusan ni Gaw Ivan tiya? Nanganak na kuno. Og sa kasuko sa mga ginikanan sa babae. Wa gibutang sa birth certificate sa bata si Ivan. Isip mao'y amahan sa bata. Oh, maunay ampay ni agaw Ivan tiya. Kay nagduduha mo sa Desia nga dili iya ng bata. Unsa? Mamay sorti agaw Ivan ako. Tan-awa ra lagi ni siya. Nganong yung magpataka og lambigit og babae nga wa man day say salig ini. Ay kay naibog lagi ko na niyang babayahan na tiya. Bisan na. Dili ni angay pahimuslan ang kahuyang sa maong babae. Pagpahimos na may tawag ana. Di unsa na ning nahitabo niya oh. Nakaahat na noon sa glayas dinis ato. Pero mo nagmalipayan mas agaw Ivan tiya. Sayang ni mo tangan karon sa Jensen. Kaya nakakita ko siya dito ron og laing uyab. Og ang last na ko nahibawan nga nag-live-in ako na sila karon sa maong babae. O, unsa? Sus! Ang kadukirok lang yun ng bataa sa babay. Tawagan ko niya tong hanggang dako. Pakigsultihan ako nga buwagan niya iyang bagong uyab karon. O pagani sa kasulba niyang problema, ng iyang gibilin dinis ato. Nangita na sa siya laing problema. Pabuwagan ako niya ng iyang bagong uyab o ipaatubang nako ni iyang giabandonar nga babae nga iyang napaangkan. Dili taon na ako mabuhat sa bago na kong uyab gaw eh. Kaya ilang taon kanina ako kining bago na kong uyab. Ikaw ba? Gwapa gyud kay nang babayhan na gaw no? Kay imo man gyud ang gibaylo si Vilya na lang imong bagong uyab diharon. Nakpamabdos ko kang Vilya god. Di masagyo kay ni siya gwapa gaw, pero may lang yung kay ni siyang motiman ako. Kay maguwang magkay ni siya na ako gidad. Ha? Pilam di edad na babayhan na gaw? 35 na siya gaw. Ha? 35? Unya ikaw 18 anyos pa lang? Muna gaw. Apan inlabi ko niya. Mga dili ko kahimo biya niya gaw. Ug siya na ang babae nga gusto kong pakaslan ug dili sa Vilya nga akong napangkan. Gaw! Hanggaw ning anak ka. Giingnan nga buwagan na lang niya ka ng bayhana aron mapakaslan niya kini iyang gipaangkan aron masulbad ang atong problema. Ay dili lagi in taon kuno si Tia. Uy, kay in love siya adtong taga Jensen. Bahala siya magpakasal siya. Di mi mo tambong. Kaya wa man mi makaila na iyang gustong pakaslan. Tia! Ayo!
Wa na. Niya na sa sibilya. Diligi mamutugan ko na si Ivan. Wa lagi mi mahibaw, day. Pwes mo dangop kong korte. Ikiha ko si Ivan ang mawanti na siya. Dili siya kalikay sing obligasyon sa among anak. Kinahanglan nga muhatag siya sustento sa among anak. Kaya kung dili, preso siya. Oh, Ginoo ko. Grabe ang kasuko nga gibatis pamilya sa babae nga napaangkan sa ako'y gagaw. Apan ang ako'y gagaw, bisa kung saon na magpugos nga tubangon ang iyong obligasyon ang babayhana, di mangyod siya. Ang ako mang pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, 18 anyos pa lang ang ako'y agaw, diyang napaangkan niya ang iyang uyab, nga minor sad, 17 anyos. May tulubagon ba sa balaod ang ako'y agaw sa iyang pagbiya sa maong babae nga iyan ang pamablusan? Ikaduhang pangutana, nagdemand karong sustento ang babae nga iyan ang pamablusan. Makapugos ba ang pamilya sa babae, ana? Nga wa man mabutang as father ang ako'y agaw sa birth certificate sa bata? Ikatulong pangutana, may laing ka-live-in karon ang ako'y agaw. Og dili baw ang iyang gipaangkan, mudangop ko na kini og korte, kay ikihan niya ang ako'y agaw og ang bagong kaipon ni ini. Makapapreso ba siya nila, nga dili mas lakasado sa ako'y agaw? Ikaupat nga pangutana, ipa-DNA test ko no sa babae ang ilang anak og ang akong igagaw. Kung mapamatud-an nga sa ako yung igagaw ang moong bata, makabuot na ba nila kung pilang ilang gustong masustento sa bata? Ikalimang pangutana, gusto makingminyo ang ako igagaw siyang bago karong ka-live-in nga 35 years old. Apan dili uyon ang iyang maginikanan sa maong babae. Makasal ba sila? Nga sila ra? Bisan wa ang iyang maginikanan? 20 anyos na karon ang akong igagaw. Ikauno mong katapusan, gustong kuhaon sa parents ako igagaw ang bata kay ganahan sila ni ini. Makiha ba sila kidnapping? Ilabi na nga matawag nga dili sila related sa bata? Kay wa ma-acknowledge ang ako igagaw nga ilang anak? Isip amahan sa bata? Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Alex. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling drugas. Muna na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta to ang mga sukintig paminaw? Ginaut unta nga padayon lang yun mo nga makakuha og inspirasyon, pagtulunan nga mga inyong makatunan sa mga tambag namo sa ako ang partner. Yes, kang hapit maging election partner. Kinsa tong mudaog, congratulations. Ug kinsa tong medyo way swerte, better luck next time. Muna lang giingon partner nga, basta kampanya gani, kaning mga kampanya mo ana ginadiritso common kana, kining inyong ubos nga sulugoon. Oh, di ba mo gid na? Pero inigdaog ko no mo ana ko na nga di na ko na ana ang istorya. Ang isulti na ko no. Ngano magbuot man mo na ako may kapitan. Oh. Ay mo pag-ingon ana ha, magpabilin in taon mong ubos nga sulugoon. Kay mo man gid nay konsepto sa public service. Yes, kaya panahon sa kampanya ubos nga sulgoon pagka daog na. Ay mo pagbuot na ko. Ay pagbuot na ko Kay ako'y kapitan. Ibabaw ko ninyo. Correct. Di na inana ha. Tingali ko mo kasabot sa inyong giinteran. Magmahay na mo. Kinsa may letter sender na to karon partner? Ang atong letter sender si Alex. Kining Alex partner 20 years old taga Lakaron, Davao Occidental. Wa ko'y idea og asa ni siya dapit pa no? So Okay. punto legal kining Yes. problema ni agipada nga suliran ni Alex, nakapamabdos ang iyang igagaw nga si Ivan sa nag-edad pa lang kini og 18 anyo sa babae nga 17 anyos pa lang. Human mahitabo nga mabdos na ang babae, nilarga kini palayo sa ila. Niadto kini og Jensen aron manarbaho. Nakakita sab kini og laing babae didto nga gika live-in nga 35 years old na diin na in love siya og maayo niini og maoy iyang gustong pakaslan. Dihang nahibaw niini ang iyang gipamabdusan, mudangop kuno kini og tribal court kay iyang ikiha si Ivan. So mao na nga atong nabati kini sa drama partner. So unang pangutana,
18 anyos pa lang ang akong igagaw dihang napaangka niya ang iyang uyab nga minor 17 anyos. May tubagunon ba sa balaod ang akong igagaw sa iyang pagbiya sa maong babae nga iyang napamabdusan? Naagad siya tulubagon, dili sa pagvideo niya, but sa katong bata, no, nga gisabak in town atong iyang napamabdusan. Kay kamo mang duha sila mang duha may naghimo ato. Di silang duha may responsible, no, nga mupadako ato. So naa siya tulubagon, labaw na nga minor de edad, raba, no? Ang iyahang 17 anyos, partner. labaw na minor de edad ang iyahang napaangkan, although siya 18 years old pamansad. Oh. Pero regardless, kaning mga 18, 17, sakto naman nig pangisip ba? Kibaw naman nig unsay sakto? Ibaw naman ni sila sakto ba to ilang gibuhat? No, pero and they also know nga kanang bata di gina nila dapat pasagdan. So naagid siya tulubagon. Naagil siya tulubagon ng imong igagaw nga si Ivan, no? Ikaduhang course. pangutana, nagdiman karog sustinto ang babae nga iyang napamabdusan, makapugos ba ang pamilya sa babae ana nga wala man mabutang as father ang akong igagaw sa birth certificate sa bata? Wa man sa kana ninyo ginigar nga dili nga ang pagkaamahan anang inyong igagaw. Gidangkon man gyud pugkahana ninyo, klaro man sa gyud kaha. Di man gud na himuong basihan, no, basihan ang ngan sa birth certificate kung naa ba ang ngan sa papa or wa. Ang atong basihan kung unsa gyud tinuod. Siya ba gyud amahan anang bataa or di? Kay kung siya gyud amahan, whether naa ang ihangan or di, and ma-prove man na nato by other means ang pagkaamahan sa maong bata, although the best evidence gyud unta is kanang birth certificate, pero naay laing paagi nga pwede nato maprobar nga siya'y amahan, and if mapamatuod nga siya gyud papa, mapugos gyud sad sila gyud og hatag pud og sustento. Di man gud naingon nga kay abiwa ang pangan, di na lang pud mo muhatag baski kibaw mo nga siya gyud pud tinuod ang papa, no? Yes, di na Kapag kinahanglan. di na nahimong isyu, Di na hilong issue kay ikaw magyud kay amahan ana, Correct. no? Ikatulong pangutana, may laing kalibin karon ang akong igagaw. Ug dihang nahibaw ang iyang gipaangkan, mudagop kuno kini sa tribal court kay ikihan niya ang akong igagaw ug ang bag-ong kaipon niini. Makapapriso ba sila nila nga dili man sila kasado sa akong igagaw? well, ang kanang pag dili pag-angkon or ang kanang dili pud pag-sustento, di man sad gyud na siya gyud noon kasong kriminal, no? Ang at most ana is just a civil liability. Kay mao lagi na nga kung kita manggoy amahan or kita inahan sa bata, obligado manggud ta sa pagsustento ug pagsuporta sa maong bata. Di gyud na noon pwede nga ingnon nga mapapriso unless makaso siya for, let's say, rape baron, which is unlikely sad kay pare-pareho raman sini sa panggidaron pod, partner, no, maski pag minor 18, 17. 17 man sad ni si ang kaning mga Ivan. mga bata ano nya ang issue ra gyud pud nato ani whether giangkon or wala gisustintuhan or wala, which is purely a civil case. Civil case ni siya, Civil case dili ta mapriso. Oo. So ikaw pat nga pangutana. Oo. Ipa-DNA test kuno sa babay ang ilang anak ug ang akong igagaw. Kung mapamatud-an nga sa ako giyong igagaw ang bata, makabuot na ba sila kung pila ang ilang gustong sustinto sa bata? Ang kanang Hindi po sa sustento kapasidad ni Ivan, no? magdepend na siya on two things. One, ang mga gikinahanglan, no, sa bata. Oo. Kay depende man na unsa gikinahanglan, depende man na sa pangidaron. Oo. Ang bata labaw naggamay pa, gata, sanina, you know, pagtambal, mga basic nga mga bakuna, mo man basic ana, magkaanam og kadako, mausab man po ng iyang mga panginahanglanon, mudako pod, no? Number 2, magdepende po na pila puy kaya. O ba sigwa po yung trabaho ni sa Ivan? O sa gipangayuan po Sa nato. mapuy- No, kay ihatag. maglisod man po tag mangayo tag 20 mil, nya wa gyud ni trabaho asa man ikuha, no? Oo. So, you know, sometimes ato po ng balansi-balansihon. No, lahi ra man guna kung masuryaan nato ba og masulbad ning atong mga problema, ato ang mga disputes, no? Ang atong mga wa nagkasinabtanay, pinaagis diplomasya. Alright. So ikaw limang pangutana. Gustong makigminyo ang akong igagaw sa iyang bag-o karon nga kalibin nga 35 years old, partner. Hoy! O, duglayo kay gap na, no? Mm. Apan dili uyon ang iyang mga ginikanan sa maong babae. Makasal ba sila nga sila ra bisan wala ang iyang mga ginikanan? 20 na karon ang akong igagaw. Okay. So, 15 anyos ang ilang gap. 18 to 21 years old, magkinahanglan yun na og parents' consent. So, 20 pa man ni Wa siya. man ay problema ang gap Wala po yung gap. between the partner, no, the husband and the wife, babae laki. Wa na ay problema ang gap. Why nagdumili, why balaod nga nag-ingon nga dapat
mura ni ang age gap difference. Wa kay ang kaning gugma, wa man ni ilag edad. Yan na gani 81 partner nga Oo. lalaki maminyog 18. Oh, bali po, dapat 18 making nga lalaki, making ninyo pug 81 nga babae. No, so wala siya gidili. Ang giprotektahan lang sa ato ang balaod is that nga ang kanang mga between 18 to 21 tungod nga dili pa gyud kaayo sila ingon ana no gitan-aw magud sa balaod nga di pa kayo sila ingon ana ka ready, Matured. ka matured. Kaandam nga musulod sa kaminyoon unya maski pag usually manggut sa atua 18 to 21 murag naa pag gyud ni poder sa ginikanan pipila ra gyud ning mga 18 to 21 nga kaya nang mobarug og ila mo nang gibutangan gyud nagproteksyon nga dapat na ay parents consent no so kay 20 pa man siya di gyud na siya pwede maminyo kung walay consent sa ginikanan. Nahagoy pagtugot sa ginikanan kay Correct. 20 pa man. Ingon ato ni Elaine until 21, 18 Yes. to 21 kay nalang parents consent, no? Ikaw uno mo katapusan nga pangutana. Gustong kuhaon sa parents sa akong igagaw ang bata kay ganahan sila niini. Makiha ba sila og kidnapping labi na nga matawag nga dili sila related sa bata kay wala ma-acknowledge ang akong igagaw nga ilang anak isip amahan sa bata. Now, pwede mangguna nimo ang kanang nakasuwat manggud nga pangan sa birth certificate. That sigon sa akong giingon kaganina, that is the best evidence umo na pinaka ligon nga pruweba pagpamatuod sa pagkaamahan o pagkaginikanan sa usa ka tawo ngadto sa bata. Of course, commonly ang ma-question gyud ana ang papa. Kay usay naangan, usahay wa, labaw na kung illegitimate, no? Now, dili ra na mao ang proof nga pwede ninyo. Pwede ka mo muangkon by an affidavit, pwede ka muhimo og kasuwatan nga imong giangkon, and the moment imo nang giangkon, dawaton gyud dayon na sa balaod ang kanang maong proof. Labaw na kung public document, notaryado ang papel, para mo ingon nga lig-on na ni nga ebidensya nga nag-ingon nga imo ning giangkon ang bata. And under the law, di man na nimo pwede makidnap ang imong kaugalingong anak. However, tungod kay illegitimate man ang bata, ang pangutana ana limitado man gud ang imuhang katungod. Isip amahan nga makauban ang imuhang illegitimate nga anak kay ang kustodiya ana ngadto gud na gyud basically gihatag ngadto sa inahan. So dili ka basta-basta makapamugos og kuha sad sa bata. Himo nang ingon ko ninyo, subaya, sulbara, pinaagis diplomasya. Hatag mog suporta, una ang kunang bata, kaduha, hatag mog suporta para makahisgot mo og panahon nga kanus-ana ani mong bata, kanus-ana ani niya. Yes. Di mo magsigig away kay ang bata mo alaot ana inyong kalaki. So klaro kay itong gingon na Ay, ito ni nako. Elaine, ha? Okay. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini sa attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa toang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak, aranan. Daghang salamat. Og mayong adlaw.